Niabot sa 15,000 ka mga rejected ballots ang natala sa COMELEC sa Dakbayan sa Sugbo. Kini ang mga balota nga wa kan-a dihang gi-feed na sa vote counting machines tungod sa nahimong sayop sa mga botante. Samtang gipaniguro sa COMELEC nga wala na kini epekto sa resulta sa minabayang eleksyon. Aniya ang report. Ang mga rejected ballots mao ang gigamit sa mga botante atol sa adlaw sa piniliay nga wa dawata ukan sa vote counting machines tungod sa depektos balota. Apil sa mahinungdan nga nahugawan ang balota atol sa paggamit sa botante, apil na ang security markings. Sometimes na-smudge ang ballots tungod sa usahay ang kanang labi na ang senior citizen ko no, ang iyang ballpen naabot sa katong security markings niya. So, i-reject yun to siya. Giklaro ni Marilo Paredes, ang election officer sa Cebu City South District, nga kung ang botante ang nakaingon nganong wa kan-a o giluwa ang balota sa makina, wa sila hatagi pa og laing balota kay mao kini ang lagda sa COMELEC. We inquired from Manila yesterday, why is it na naat na 15,000 na rejected? And they explained that kato di ay mga rejected ballots sa iluwa sa makina, naato siya counter na muihap siya. Pila ka times isud. Iluwa. Gipaniguro sa COMELEC official nga wa na epekto sa kinatibuk ang resulta sa eleksyon ang mga rejected ballots. Gihipos nila kini og ipang sulod sa envelopes kay apil sa ipadala sa kauluhan. Sa turnout na to, dako naman kaayo ang labaw. Unya sa number of rejected ballots, murag dili na mo matter ang number sa rejected ballots. Samtang giandam na sa City COMELEC ang mga election returns ug tanang mga kagamitan nga nagamit ato sa eleksyon aron ipadala sa Manila. Apan na problema ang COMELEC City kay adunay ubang mga magtutudlo nga mibutang sa mga battery sulod sa ballot receptacle. Busag gikinahanglan pa nila ang mangayo sa COMELEC N-Bank ug authority to open aron makuha ang mga butang ug mapadala og apil sa kauluhan. Anaa pa sa atubangan sa Cebu City Hall ang mga ballot boxes o receptacle alang sa safekeeping sa City Treasurer's Office. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.